Good morning guys. At dito sa akong tanong guys. Kalingaw sa odere og tanaw-tanaw kay plus maybe pa man akong duty guys. Ay sakto sa akong mga tanong. Ang akong digantiyom guys, ikapandong ng ayahang bahon ang pag mag-ulan. Ang ako sang wave of love. Nakalingaw ang mga tanong guys. Isa ang kuan. Dragon of fire. Daot ang akong Orlando na ko guys. Mara dito guys. Ari po ko sa uban akong tanong. Sorry. So naman akong mananaw guys Indonesia guys. Anong kadugay man manaha na uy. Kaya yung saha guys. Hindi ko na makasaha na siya. Dalo siya saha guys, kaya isa na naha pa. Siya kanisya guys balhinunong siya kaanga ka na hindot na kaanga kaya anong uban kapos pa kita sa kwarta guys. Ano siya balhina nataka na kwarta.